Hatang makita o di makita. Ikaw naghatag ka na mong kinabuhi, imong balang espiritu naguban ka nun ay kanamong. Pinagis imong balang simbahan. Diha sa pagbuhat o maayo, kaangayan o kabalaan. Nagapuusap kami nga buligan sa imong balang espiritu, sila nga misalag kanimo. Labi na ang mga ubos na mga kaigsunang nga nakakaroon sa panginahanglan. Sa kini nga bala ang higayon sa